Kani si Chris, mo ni kanang tagapamahala dinhi sa kanang kayamanan ni kuya mo ni giunsa na kanang gitugyanan sa tanan. Usag mapurdoy ni sa jud ni Chris ning mapurdoy ning si kuya kay si Jaba jay gitugyanan ana unsa di ni sa tarungon. Sa kani si Chris taga-Tacloban ni siya. Hingabot ra man ni dinhi sa Galyaris Tagbilaran kay mo lagi mo mamahala sa isang palaisda mga isdaan. Ug mapurdoy. Hi guys, it's Big It's King Ayon og karong adlaw di ay gusto ko kumugreet sa ang kumpare nga si Arjonel Bituunan o Star sa Luyton. Birthday karon niya unya kanang hawa lagi tong giingnan og gahapon nga manukos lagi mi unsa sus himbalibad kay wa lagi kuno siya handa pero ngano man dagway handa bitaw. Happy birthday Star paring Star. Hope nga malipayon ka sa imong birthday uban sa imong baby og sa imong anak, ay imong anak, imong asawa, unsa more birthdays to come ug more babies to come. Kay bawo ko nga sige ra kag kuan da, joke ra bitaw Star. Unsa happy birthday Star, ug tagaan kag mayong panglawas, mayong more blessing unsa kugihan baya na si Star kay kuan na si Ja. Sig paninda og mga sudan, unsa palit mo sa yang sudan kay lamian man po. Unsa hope nga mag-enjoy ka sa imong birthday karon Star. Unsa di ako aring dagat Star diri jud ko ka vlog irong mag-greet kanako Star. Happy birthday Star Bituunan. Salamat og God bless. Kauban ako si Chris nagtadtad og manok. A few moments later. Og karon guys si Chris nagtadtad na sa manok sa mga uog manok nga tiil kay ija na nang ituwa diri sa mga isda nga mga binuhi ni kuya. Og karon katataron niya kay mga gagmay basi para magpunsa unsa kanon ilugan isus Ginoo ko ilugan jud ani taman-tama na. Grabe lagi og baklaro para jud ninyo guys kina dagkuan jud kaajo. Daghana kaajo Chris no. Kinanindutan lagi og sa personal ug makadong mo dire, pwede pa jud mo makadong dire kinanindutan. Unsa karon itsahan na unsa akong bidyuhan. A few moments later. A few moments later. Oh, hala kaning kinanindutan jud. La oh. Kana oh view butite man na Chris. Unsaon na magmahugno ko ani no? Ako di makaon ani. Kan ala unsa man to Chris? Kanon ka taga ni Chris ug mahug ko ani? Wa man nga naguban usok pa niha kay kanang gipakaon ni kuya ganiha. Lami tag maklaro taman-taman. Unsay badlon? Kadto jud udag kuha jud to kaajo. Di lang jud kaayo maklaro sila. Sus Ginoo ko lagmian naman ni uy. Narao, dagkuha jud kaajo. Klaro. Saring-saring po ning butiti. Butiti ba ni Chris? Pero view si Ja. Ta, saring-saring. Grabe pagkalamian jud. Di ka jud maklaro kay mo salaw ang kuan. Sa mao din caretaker nga si Chris. Ug nga na kasiksi ang purma ni Chris. Oh, naliman ba ka? Ikaw ko nang bonita si Chris taga Disaga ni ka Chris. Taga Tacloban. Niliman ba ka hingabot ang taga Tacloban dinhi para manuwa laman sa kuan. A few moments later. Wa na si Chris. Grabe kadako lagi kadagko sa mga isda ari unsa lugos lang maklaro. Unsa kani si Chris? Mo ni kanang tagapamahala dinhi sa kanang kayamanan ni kuya mo ni giunsa na kanang gitugyanan sa tanan. Usag mapurdoy ni
sa jud ni Chris ning magpurdoy ning si kuya kay si Jab sa gituyanan ana unsa di ni sa tarungon. Saka ni si Chris taga Tacloban ni siya. Ning abot naman ni dinhi sa Galyares Tagbilaran kay mo lagi mo mamahala sa isang palaisda mga isdaan. Kung mapurdoy lagi ni si Chris, di man ay mapurdoy ni si kuya. Si Chris ang pasuminginlan kay sa giunsa niya pagdaga siya kay manager aning tanan. Unsa nangawa basig unayon ra po ni Nizag taga si sir siguro po. Sure jud ko unayon ra jud ni Chris og taga kay nangawa naman naguban ani. Very good. Unsa kanang mutaha man kog naong sa persona ay sa kuan ha. Ginoo ko. How jud tabon-tabunan ang ilok guys kay sus Ginoo ko ag labaw pa di sa kaldero labaw jud ka puti. 2 hours later. Unsa karon dili kinadaghanan jud ari guys oh. Napud ani mga isda kinadaghanan jud. Kinanindutan jud apuy-an aring tunga-tunga sa dagat. Way silingan. Ang silingan lagzo. Tiya ba kay mga milyonaryo ka jud ng mga silingan ug mao ni humbay kitay nako sa tunga sa dagat. Mga milyonaryo ug mga silingan naliman ba ka mga milyonaryo kag ospital magasilingan kag ospital, simbahan, mga mall. Sus, diri guys. Diri ag mga Bajaw community. Mao man nasunugan atong una. Karon nakatukod na pud sila. Kay mga kwartahan pud ni kay panganingani na nilang mga bahay pero mga kwartahan na. Ninduta jud ani oh. Kinanindutan. Daari ra ko maglibot-libot kay ginindutan ligi ko sa aring palibot. Bye. Sugot naman jud ko ani ko aning usang adlaw ko diri magpudyo. 2 hours later. Karon guys, manguli na mi balik sa boarding house kay iguro man gud mi nagahatod sa pagkaon sa mga isda. Bye-bye toy toy. Jamo na nga. Uli na mi kay mulakaw na mi karon. Salamat day kaayo ni Chris kanang unsa tay apelyido ni Chris nakalimot na pud ko. Basta ni Chris nga kani ba kan ni Chicha. Kay iya kung gipasakay aning ijahang bangka nga kinanidutan mo angan ani light ferries ay light ferries. Di tungod niya di ko kasakay og mga ingani-ngani kinaignorantihan basta ko ingani kay jamo man ni sa katigbian. Nadara guys o kinanindutan jud kay makitaan ba yan nimo ang galeriya mga trabahuan ho diha dapita oh. Kinabiuhan. Asap ka na. Di ba mo ka to kuan yate? O tara hong yati to ah, hong yati kuno nang diha dapita. Dili man na yati Chris, yate. Mga may yate. Tara guys, oh sus nakita na po daw ang ilog. Hindi na pwede makita kay tubagang wala. Sus kinahano yan, Kaadjo. Nindot ni Kaadjo na ngani-ngani ba kay labaw pa sa makina lagi ni nga ang driver kay way gasolina paimnon ra man ig tubig daghan mudagan na ni. Kamu ano tubig? Oh, da morning matsu ni si Chris kay ikaw kuno karaadlaw ka magngani-ngani magbangka-bangka ka naliman baday ka magbangka-bangka nga di man na basta-basta ka kinakapuyan man na. Ug ako siguro makamao pa ko ani magabugsay-bugsay. Ako rin magbugsay-bugsay ana pamauwan siguro ko ana. Pero si Chris kinaanad na si Zakay. Kung minsan trabaho. Nakaron naghuman ni Chris ani nga gabangka-bangka adto ni si sa opisina. Ang opisina ni sa atong tindahan bitaw. Adto na ni si sa maga-email. Bilib lamang po ko ni Jang amo kay sila si Alita o si Kuya Henry kay pasagdan naman ni si Chris. Nagtaw-taw na gikan ga email kapuya naman ka matug na si Za na maghagok. Pasagdan na po na si Za. Nga na kahayahay ni si Chris. Gaikis gani no. Gaikis ko niyang naong. Kinahadza-hadjan oy. Za kinalagmi ag magkaon. Hawya naman ni Kaadjo ning mga vlog-vlog di ay. Za taon-taon pa mi mo abot. Yan indutan jud dari. Doon na kayo ang galeriya oh. Pwede ra gud ko ani og
ug kapuyan ko magpahatod ako ni Chris sa tungkuan kay naraman na ring kilid dagang trabahoan. Pwede na jud ko magpahatod ana diha na pero galeria na. Galeria Luyton. Magpahatod ako ani ni Chris. Magka i-lockdown atong Galyares. Katuo siguro wa koy bangka ari nga. Sakyan kay magpahatod ra kay luyo so makawala makajunti gyapon ko bisag i-lockdown para ari taman-taman. Malay ba nila nga naa di may bangka dire sakyan para padung mua atong trabahoan. Da akong driver Chris 50 ra. 150 ra pero libre ra ni oy kay kinato ra ni. Da shout out ko sa pamilya ni Chris sa diya si Chris diri sa kanang dagat mo yung tayong driver kay pasalamat ko ni Chris kay naka-vlog ko ng adlaw kay wa man ko plano mag-vlog ng adlaw dyan na inganyo lagi ko kay mudong man si Zani magpagkabangka man si Zani mo nang gadali-dali dyan ko uban mo ambak ako Chris mo ambak ka mo kay unas pamanggudron unsa usag ko hisagchat na lagi kanon ambak na ko uy jara uy unsa hingambak na ko da mo parking na si Chris nay parking fee na Chris ha unsa A few moments later. karon abot dito abot dun samot